Sa paghinumdum nato karon sa ika-16 ka tuig nga anniversary sa Ampatuan Massacre, ako nang hinaot nga magkahiusa kita isip usa ka komunidad nga nangandoy sa kamatuoran o hustisya. Bisan tuod dul-an duha ka dekada na ang milabay, ang kasakit ug ang kagul-anan nga gibati sa mga pamilya sa biktima nagpabiling hilom nga samad sa kasaysayan sa atong nasud. Kanimo Ma'am Nunez, matag tuig, matag tindog nimo sa atong Press Freedom Monument. Subo lang kay diulan ta karon. No, nasayod ko nga kanunay gabalik-balik ang kasakit nga gibati ang imong pangandoy nga unta makabot na ang hustisya. Ug niya ako, kami mga kauban nimo diri, no? Mga kauban namo diri sa mga sakop sa media, among gihatag ang among kinalawman nga pagkila ug kasing-kasing nga pag-uban diha sa pagkabot sa hustisya. Dili sa yon ang imong giagian, ma'am. Ug hangtod karon nagpabilin kang ligon, mapahinubsanon ug mas labaw pa nga nagbarog alang sa tinuod nga hustisya. 16 years ago, asa pa man ko ani? Media na ba ko? Oo, saan ako kasakop sa prensa, pero kung sa bagong ipakataw nga bata, mao pagkakamang kay 1 year pa man ko sa nga sakop sa media. Ug asa ko atong tungura. Trivia ni nato, no, nga karon lang ninyo masayran. Na ako atong panahon na November 23 sa Palawan. Nagunsa man ko didto. Nagseminar kauban ang mga kalain-laing sakop sa prensa sa Mindanao. Kay gitawag man to siya og Mindanao Media Fellowship. So katunog i-sponsor to sa Philippine Press Institute, Probe Media Foundation, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. So katunga time sa Cagayan de Oro nga representative is ako lang gid ang nakaadto atong nga time. Unya ako mga kauban taga Jensan, taga Cotabato, taga lain-lain nga lugar din. Katong in the middle of the training nami ato sa workshop na natingala ko kay nahilak ang mga kauban. Unya kay di ay naadi sila mao na tong niabot ang balita nga na mas nanay massacre nga nahitabo sa Maguindanao. So natingala mi nganong nanghilak, so ang organizer ni ingon din sila nga okay kanang let's pause for a while for a prayer. So ila din gi-explain nga na ay nahitabo nga ang Mindanao massacre. So nagsamot upang hilak ang akong mga kauban kay ngano man nanghilak sila kay best friend, close friends, kauban sa media kay bisan bayak kita mga media, bisan tuod no nga number 1 ang tagsa-tagsa na to ka mga station, pero kita kung magkauban biya sa mga coverage, grabe kay taka close. So mao to nga panahon nga grabe kinilang hilak. So mao to nga time nga pagpangilak-hilak kay nabiyaan sila nangamatay nga sila nakurat. Og the worst ato is kung naapod sila di dito sa ilang balay, sa ilang lugar, apil day sila makauban ato kay open day to siya to all media nga gusto mo join ato. So naa sila unta, apil unta sila. Munang kapanaminan kaayo no nga kadto nga mga insidente na ay mga times nga na ay mga coverage nato nga di ta kahibalo kung makauli pa ba sa og buhi. Mura ta og bagong manakay nga mga nga bagong manakay nga ang pikas tiil naa sa lubnganan. So muna atong timan-ano media busa kadto sakit to kaayo nga pamalandungon og leksyon usab kini nato natong tanan. Munang subo ba nga kung imong lantawon daghan sa mga delikado kaayo gid nga coverage nga atong gaadtuan nga dili na ta makahibalo o makabalik pa bata. So kana kita ang gitawag nga mga watchdog, kita ang gitawag nga mga tigpaabot sa tinuod nga mga balita, kita ang gitawag nga gilantaw sa atong mga listeners, sa atong mga readers nga banggiitan nga mga magsisibya ug manunulat. Pero nganong kita man hinuon ang pinaka-vulnerable. Sa giingon pa ni Father Dirigiano nga sakit kaayo ang musulti sa tinuod. Kay kung tinuod kita man dayon moy kanang biay-biayon, ginabuli diya sa social media. Nganong kung kita ang mayatakan sa katungod, gibagal-bugalan sa social media, gibuli,
ngano kung kita ang biktima, nganong ngit-ngit kaayong makabot man nato ang hustisya. Asa ang balaod nga nagpanalipod nato? Mga prensa, isog graduate ta diya sa mikropono, pero walay ga-protektar nato. Ana ako karon nagtindog sa inyong atubangan, aron ipanawagan nga samtang nabisi kita karon sa pagtan-aw sa mga anomalya ug gabaha nga korupsyon sa atong nasod, unta dili nato makalimtan nga dunay mga pamilya nga 16 na katuig ng hinaot nga makatulog og haruhay kay nakabot na ang hustisya. Akong panawagan sa mga nagkalain-laing media outlet, protect all your media practitioners against attack, against risk on their coverages. Labaw sa tanan, magpadahin kita sa pagtinabangay. Kay ang pagkahiusa dili lang bahin sa paghilomdom, kundi usa kapag panumpa nga dili gyud nato tugutan nga mausab ang ingon ani nga kadautan. Magbarog kita batok sa kahadlok, batok sa kahaylo, batok sa tanang porma sa paglapas sa tawhanong katungod. Karon maghiusa ta sa pag-ampo ug paghinumdom para sa hustisya, para sa tinuod nga kalinaw, para sa kahadlok nga atong gisalikway ug kamatuoran nga atong gisaligan. Daghan kayong salamat.